Mga Salmo 103. Dayga ang Ginoo o akong kalag, ang tibuok kong pagkatao, nagdayeg sa balaan niyang ngalan. Dayga ang Ginoo o akong kalag, ug ayaw kalimti ang iyang pagkamaluluyon. Gipasaylo niya ang tanan kong mga sala, ug giayo niya ang tanan kong mga balatian. Giluwas ako niya gikan sa lubnganan, ug gipanalanginan ako sa iyang gugma ug kaluoy. Gibuhong niya ako sa mga maayong butang, aron magpabilin akong batan-on ug kusgan sama sa agila. Naghukom ang Ginoo dapig sa mga dinaog-daog, ug gihatagan niya sila hustisya. Gitug-anan niya si Moises sa iyang mga laraw, ug gipakita niya sa katawhan sa Israel ang iyang mga buhat. Maluluy-on ug mahigugmaon ang Ginoo, dili daling masuko ug puno sa gugmang walay paglubat. Dili siya magsigig pangasaba, dili molungtad ang iyang kasuko hangtod sa kahangturan. Dili kita niya silutan sumala sa angay kanato, dili kita niya paninglan sumala sa atong mga sala o kalapasan. Sama sa kahabog sa langit ibabaw sa yuta, mauusab kadako ang iyang gugma kanila nga may kahadlok o pagtahod kaniya. Sama sa gilayon sa sidlakan gikan sa kasadpan, mauusab ang gilayon sa pagwagtang niya sa atong mga sala. Sama nga maluluyon ang usa ka amahan ngadto sa iyang mga anak, maluluyon usab ang Ginoo kanila nga nagpasidungog kaniya. Nasayod siya diin kita gikan, nahibalo siya nga kita gikan sa abog. Ang kinabuhi sa tao sama sa balili, mutubo siya ug mulipang ingon sa ihalas nga bulak. Unya, huypon kini sa hangin o ipadpad, o unya mahanaw sa dayon. Apan, ang gugma sa Ginoo kanila nga nagpasidungog kaniya, mutunhay hangtod sa kahangturan, mulungtad ang iyang kaayo, sa tanang kaliwatan, kanila nga nagtuman sa kasabutan ug nagbuhat sa iyang mga sugo. Gipahilo na sa Ginoo ang iyang trono didto sa langit ug naghari siya sa tanan. Dayga ninyo ang Ginoo ug patalinghugi ang iyang mga pulong, kamong mga anghel nga kusgan ug gamhanan ug nagtuman sa iyang mga sugo. Dayga ninyo ang Ginoo kamong iyang panon, kamong iyang mga sulugoon nga nagtuman sa iyang kabubuton. Dayga ninyo ang Ginoo kamong tanang binuhat niya diha sa tanang dapit sa iyang gingharian. Dayga ang Ginoo o akong kalag.